paglatas sa panahon sa Kwaresma o daghan ang angay pa nato nga hatagan og pagtagan. Daghan pa ang gikinahanglan aron gayud kita mahimong andam ug angayan sa atong gipaabot nga dakong kasaulugan. Mga igsoon, sa atong mga pagbasa karon ilabi na sa atong ebanghelyo, kita gipahinumduman kung unsa gayud ang kagustuhan ni Kristo diha sa iyang mga alagad. Ilabi na kita nga andam nga musunod ug moalagad kaniya. Siguro nadungog nato ang sama sa usa ka inahan. It's always natural nga sa usa ka inahan piliun niya ang the best para sa iyang anak. So natural na mga igsuon. Walay inahan nga matud pa dili siya gusto nga maangkon o mabutang diha ang iyang anak. So mausap kini ang gipili, no? Sa asawa ni Zebedeo nga gusto niya nga palingkuron ang iyang anak sa wala og tuo kung maghari na ang Ginoo. Mga igsoon, sama ka natong tanan. We have always the tendency that we want to be great and we want to be first. So again, dili kini dautan. If we aim for this and we sacrifice for this. Pero mga igsoon, dunay tawag si Kristo nga laing pamaagi nga magdala ka nato diha sa pagkatinuod niya nga tinun-an. O dili kining mao nga may tungod sa katigayunan or about wealth, power, or authority, no? Dili ka na mao'y paagi niya. Matud pa, simple ra ang iyang pangutana. Mainom ba ninyo ang kupa nga akong imnan? Tungod kani ining higayuna, siya nagpadayag kung unsa gayod ang iyang dangatan sa iyang pagsulod sa Jerusalem. Nasayod o gisulti kanila nga siya dakpon, nga siya lisod-lisuron, siya latuson, no? Siya silutan ug siya patyon sa krus ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Mao kana ang gisulti niyang kahimtang. Karon miingon siya, andam ba kamo nga moinom sa kupa nga akong imnan? No? Tungod kay lagi wala sila makasabot niini, mitubag sila, oo, kaya namong imnan ang kupa nga imong imnan. Pero mga igsuon, hinumduman nato nga dunay tulo kaimportante nga mga butang nga gisulti sa Jesus alang sa atong kaugalingong pamalandong ilabi na nining panahon sa Kwaresma. Una sa tanan, siya nagpahinumdum kanato, we must try to serve one another as Jesus has chosen us. No? Una sa tanan, kinahanglan ato yung paningwaon nga makita mag-alagad sa usag-usa kanato tungod kay kita gipili sa Ginoo alang niining maong pag-alagad. Mga igsoon, unsa nga klase nga pag-alagad? Andam ba kita nga mohatag sa atong kaugalingon dili alang sa atong kaugalingong kabulahanan, apan tungod kay kita andam nga mutabang ug maghatag sa atong kaugalingon alang sa atong mga kaigsuonan. Mao kana usa kana sa bugat nga iyang gipangayo kanato. Pag-alagad dili para sa atong kaugalingon, apan ang pag-alagad nga alang nga kita makatabang sa atong isig katao. Ikaduha mga igsuon, we are baptized in the kingship of Christ. Kita gibunyagan diha sa iyang pagkahari ug unsa maning pagkahari ni Kristo. Dili lang ang pagtungtong o paglingkod ni anang maong trono. Apan isip ko sa kahari, iyang gipakita ang iyang kaugalingon diha mismo sa pag-alagad, diha mismo sa pagserbisyo sa iyang katawhan. Matud pa niya, no, if you want to be great, you must be the servant of all. If you want to be first, you must be the slave of all.
Mga igsuon, nganong gisulti man niya ni, tungod kay maukini ang iyang pagkahari. Dili ang anaalang og naglantaw lang kung unsay pagabuhaton sa uban. Apan siya mismo ang hari nga nag-alagad. Matud pa niya, mianhi ako dili aron alagaran. Mianhi ako aron mag-alagad sa tanan ug maghatag sa akong kinabuhi alang sa katawhan. The Son of Man came not to be served, but to serve, and to give His life as a ransom for many. Sa mga igsuon, mao ka na ang pagkahari ni Kristo, di usab kita gibunyagan. Ikatulo mga igsuon, to embrace always Christ-like qualities. Ang mga kinaiya, no? Characters, attitude ni Kristo. Kinahanglan ato kini nga maangkon usab sa atong kaugaling. Kung gusto kita nga mahimong tinuod niya nga tinun-an. Mao bitaw gi-challenge niya ang iyang mga tinun-an, no? Iyang gi-challenge gayon ang iyang tinun, gihagit niya nga kinahanglan ang kuno ninyo ang ingon ni ani nga mga kinaiya. Kay sa samang paagi, mahimo kamong matinud-anon sa inyong pag-alagad ug mahimo kamo nga sama kanako nga inyong gisundan diha sa dalan sa pag-alagad. Mga igsuon, ako manghinaot nga unta kining tulo mahimong kabahin sa atong kabag-uhan nga gipangandoy o gipangayo nining panahon sa Kwaresma. Kini pagpangandam nato alang sa dakong kasaulugan. Ug usa sa angay natong andamon ang atong kaugalingon. Ilabi na diha sa dalan sa pagtabang ug pagalagad sa usag-usa kanato. Atong hinumduman nga usa sa mga gipangayo kanato sa tulo ka mga balansayon sa relihiyon mao ang buhat sa kaluoy. Kanus-aman kita nagahatag sa atong kaugalingon alang sa pag-alagad sa atong mga kaigsuunan. Kita ang makatubag niya. Amen.